So ang atong pagahisgutan karon mao ang na sa Marcos 12 kapitulo 12 bersikulo 1 ngadto sa 12 no. Ug atong ninumduman ang katong nakasunod sa ato ang series, atong ninumduman sa miagi ang mga kadakuan sa mga pari ug sa mga eskriba ug mga pangulo sa Jerusalem nangutana kang Ginoong Hesus tungod kay kadaghan na kaayo sa atong pagsugod sa series sa Marcos gikan sa kapitulo 1 hangtod karon daghan na kayo gihimo si Ginoong Hesus nga mga milagro, daghan kay siyang gihimo nga mga butang katingalahan ug daghan usab kayo siyang gihimo nga mga pagtulun-an nga lahi gayod sa pagtulun-an sa mga dagko sa Jerusalem. Busa nining higayuna kani atong paghisgutan karon sa miagi pangutana si Ginoong Hesus kun diin gikan ang iyang kagahom o kisay nag-authorize niya sa paghatag nining maong katungod sa pagtudlo sa mga katawhan o paghimo sa mga milagro. Nasayo ta mga igsoon nga kining mga Parisiyo, mga Sadusiyo o mga leader sa sinagoga, nasayod sila nga ang gihimo ni Ginoong Hesus wala gyud masupak sa balaod. O nasayod usab sila nga si Ginoong Hesus naghimo nining maong mga pagtulun-an nga gikan gayud sa Dios. Apan lisod jud kayo ang usa ka tawo nga nasayod na pandili kay balo mo dawat ug dili mo submit sa iyang kaugalingon diha sa otoridad. Ilabi na gyud ang otoridad diha sa Dios. Tungod kay ilang gipatigbabaw sa miagi ang ilahang otoridad diin ang balaod dinis kalibutan sa ilahang panahon nga ang balaod kun unsa may ilang gi-establish dinha kay sila magbubuhat man sa balaod, mga magtutudlo sa balaod. Naa sila mga gi-implement nga balaod sa templo sa Jerusalem nga mao gi ilang gisundog. So di wala man nila makita si Ginoong Hesus nga nag-eskwela sa Gamaliel o uban pa mga eskwelahan sa mga magbabalaod o sa mga magtutudlo. Mao nga mitumaw kining mga pangutana luyo sa kamatuoran nga ilang nakita nga lahi gyud ang gihimo ni Ginoong Hesus. So nangutana sa miagi, nangutana siya kung diin nga kagahom gihimo ni Ginoong Hesus. Ug dinhi mga igsoon ato ning sa atong sumpay dinhi, ato usa paghisgutan ang sangputanan sa pagsalikway. Kay nining ato ang hisgutan karon sa Marcos 12:1 ngadto sa 12, makita nato nga ang usa ka sambingay nga diin nagrepresentar sa atong Ginoo, sa atong Dios o sa ato ang mga propeta o mga sulugoon ni Ginoong Hesus. So atong tan-ahon kung atong mahibawan ang kasakit kung kamo nakasuway, kita nakasuway magyud ta, no? Kana bang isalikway? Kana bitawng dili ka tagdon, dili ka di ka na mo tagad mo ang tawo nya mahingon ka nga wala namang ko'y labot sa grupo, gisalikway naman ko, no? Dili biya lalim na nato bation, no? Pero makapaalerto na sa kamatuoran nga naglambigit ka nato. Kay naa gina mahitabo gina nato. Lisod kayo nga isalikway ta kay tungod kay kitang tanan gihimo aron makabaton og relasyon sa matag usa. Labi na gyud sa Dios. So dunay igsuon nato mosalikway nato ay lang nagpanumbalik nga, no? Kay dili na makatandog sa imuhang pagtuo kung ikaw matinud-anod gyud nagtuo sa mga pagtulunan sa Dios, no? Ang kasakit sa pagsalikway nagpadayag usab sa butang nga mahimong basihan nga maayo og tinuod bahin kanato. So doon nagyapoy makita nato nga kini ato ang uluhan karon sa ato ang wali nga ang sangputanan sa pagsalikway dili lang usa ang sangputanan apan dunay sangputanan nining ato ang pagsalikway dunay maayo dunay dili maayo. So dinhi ang atong isgutan dinhi nga pagsalikway mao ang gihimo sa mga katawhan nga magbabalaod nga ni kontra ni Ginoong Hesukristo, no? Unya ang pagsalikway mahimong makapasubo, makapabaton usab sa atong mga una-una ngadto sa pagduha-duha, no? Magduha-duha na hinuunta nga okay pa ba ko, no? Nga kanang angay pa ba ko nga moapil aning maong pundok sa iglesia. So usahay makabaton tag mga mawa ang atong paglaom, no? Nya wala natay kadasig. Apan bisan pa nining maong kahimtang nga ang klase o ang kahimtang sa pagsalikway kanato sa kalibutan o sa mga katawhan. Ato nang tan-awon mga igsuon nga ang pagsalikway kanato sa kalibutan nag-andam o managhatag kanato og kaayuhan. Tungod kay kini nagpunting kanato ngadto
sa Dios nga midawat kanato. Ang Dios wala magpili og tao kay kitang tanan iyang gipakamatsyan, wa siya mopili gwapo o gwapa. Kitang tanan iyang binuhat. Unique ta mga igsuon. Kay bisan sa tibuok kalibutan mangita kag parehag fingerprints nimo, wala gyud bisag usa, no? So, lahi gyud, unique gid ang pagkahimo. Busa ang kining pagsalikway nga atong istoryahan karon, gigamit sa Dios aron magiyahan kita ug dad-on kita kung asa niya gusto nga kita madala niya ngadto ug madala niya karon sa atong kahimtang, no? Ug madala usab kita sa panalangin nga naa sa Dios. Kini nagpadayag sa maalamon nga plano sa Dios alang kanato ug kanunay kini nagpakita nga si Ginoong Hesus igo na alang kanato. So dili ta angay mabalaka kun isalikway man ta sa atong mga kaigsuonan o isalikway man ta sa atong mga sa katilingban hinumdumi nga si Ginoong Hesus kung anaa sa inyong kasing-kasing, kung si Ginoong Hesus anaa sa inyong kinabuhi, si Hesus igo na alang kanato. Siya na ang tanan alang kanato. Busa ang pagsalikway may usa ka talag sa unggasa gikan sa Dios. So kaingon ta, akan ang mga suliran, kanang mga problema nga itong atubang mga igsuon, dili ta makaingon gigipasagdan ta sa Ginoo, isalikway ta sa Ginoo. Adunay katuyuan ang Ginoo tungod kay naay nakita niya sa ato ang matag usa nga kinahanglan pa niya nga i-mold, kinahanglan pa niyang i-improve, kinahanglan pa niya nga buhaton alang kanato tungod kay kita wala ta masayod, wala ta makakita sa ato ang kahimtang. Ang Ginoo ra ang nagtan-aw sa atong kasing-kasing, no? Nasayod ta nga kining atong kasing-kasing mao ni ang pinakamalimbungon, no? The most deceitful part sa ato ang lawas ang atong kasing-kasing. Kay mahimo kita mukatawa ta ang nagatubang tang katawa apan ang atong kasing-kasing nagsubo, no? Usahay sad magdungan. Mao na nga ang tanawon sa Ginoo mga igsoon dili ang atong panagway, dili ang atong personality kundi nakita sa Dios ang atong kasing-kasing. So mao na nga gingon ang pagsalikway mao usa ka talag sa unggasa sa Dios. So mao ni atong basahon ang Marcos 12 uno ngadto sa 2, no? Mao ni ang sambingay mahitungod sa parasan o sa mga saop. So akong gihangyo kung mahimo makatindog ta, mo mamarog ta atong basahon kining bersikulo 1 ngadto sa 12 sa Marcos kapitulo 12. So ato ning dunganon og basa mga igsuon kining 12 ka bersikulo aron ato motuhop gyud sa atong una-una unya mapiskay sa tadi ta magduka, no? Okay. So magsugod tagbasa sa bersikulo 1, nag-ingon din ha, unya misugod siya sa pagsulti kanila pinaagi og mga sambingay. Dihay usa ka tawo nga nagtanom og parasan og gipalibutan niya kini og paril. Og nagkalot siya alang sa pigsahan sa ubas og nagbuhat siya og usa ka lantawan. Ang iyang gipasaupan ngadto sa tawo ug unya milangyaw siya ngadto sa laing dapit. Bersikulo 2 nag-ingon sa pag-abot na sa panahon iyang gipaadto ang usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha og bahin. Og sa abot sa parasan gikan kanila. Apan siya ilang gidakop o gibunalan o ilang gipapauli nga walay dala. Gipaadtuan usab niya sila og laing ulipon o kini siya ilang gisamaran sa ulo og gipakaulawan. Bersikulo 5 naging unya iyang gipaadto ang lain pagayod o kini ilang gipatay ug ingon man ang usab ang daghan pa. Ang uban kanila ilang gibunalan ug ang uban ilang gipatay. Aduna pay usa nga nabilin ng iyang gipinalanggang anak ug sa katapusan kini iyang gipaadto kanila kay siya nagingon man mutahod gayod sila sa akong anak. Apan ang maong saop niingon sa usa ug usa mao kini ang manununod tana patyo nato siya aron maato ang kabilin. Busa gidakop nila siya ug gipatay ug ilang gilabay sa gawa sa parasan. Karon unsa may buhaton sa tagiya sa parasan? Iyang adtuon og patyon ang maong mga saop ug ang mga parasan ihatag niya ngadto sa uban. Wala ba kamo makabasa nining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong uluhan bato sa patukuran. Buhat kini sa Ginoo ug sa atong pagtan-aw kini kahibulungan gayod. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan nahadlok sila sa daghang katawhan kay nakasabot man sila nga bato kanila ang sambingay nga gisugilo niya busa mibiya sila kaniya og nanlakaw. Magampo ta. Ato ido ko atong mga ulo.
Amahan namo nga langit nun, Diyos ka nga gamahanan, ikaw ang tag-iya sa tanan. Hari ka sa tanang hari, Diyos ka sa tanang Diyos. Amo kang gidaig, amo kang gisimba, amo kang padaya Ginoo Lord sa katauhan Ginoo ang imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Nining haponon amahan nagampo kami Ginoo God nga ikaw Ginoo magauban ka namo sa among pagtuon. Himo alam ang kining imong alagad Ginoo nga tigpamaba ug giyahi ako pinagi sa imong balaang espiritu nga makabaton ako kagahom ug kaalam sa pagbatbat nining imong balaan nga pulong ngadto sa imong mga katauhan. Ang imong pulong Ginoo Dios nasayod kami nga kini dili gayud mo balik nga kawang apan kini mo akumpisar gayud sa imong katuyuan ngadto sa matag usa. Busa amahan nining kahaponon tuguti nga mo isalig kanimo ang tanan. Kun na may mga babag nga naa sa amo ang kasing-kasing sama sa mga sala nga among nahimo, nagampo kami Ginoo nga among surrender among kinabuhi nining taknaa, pasaylua kami sa among mga kalapasan. Ug bisan pa ang mga lama ni Ginoo Dios, nagampo kami nga imo kining hugasan Ginoo Lord ugad. Ug salamat Ginoo sa imong pagkamaayo, sa imong gugma ug grasya. Ug salamat sa tanan gayud Ginoo nga imong gibuhat sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ug amen. Malingkot ang mga igsoon. So sa ako nang gikaingon ang ato ang uluhan ining ato ang sermon ang sagputanan sa pagsalikway. So mahitungod kini sa usa ka sugilanon kini sa sambingay sa parasan ug atong tan-awon ang mga sa dili pa tamo padayon ang mga mahinungdanong elemento, no? Kay kini sambingay man dunay mga elemento dinhi nga importante kayo mahinungdanon kayo. Bahin sa tag-iya sa parasan, no? Atong gibasa usa ka tawo nga naghimo siya og parasan, mao ni ang tag-iya sa parasan mao ang Dios, no? Aron do na tay idea sa pagdagan sa maong sugilanon nga ato ang hisgutan karon nga do na tay idea kanang ang tag-iya sa parasan mao ang Dios. O ang parasan mismo kaning vineyard, no? Kaning parasan mga grapes ni siya. No, mao ni ang vineyard nga gihimo sa maong tawo nagpresentar kini sa nasod sa Israel. So ang katawhan sa Dios mao ni ang nasod sa Israel nga iyang duna siya pakisaad, promised people of God, no? Unya ang mga saop nga mao nagtikad nining maong parasan, mao ang mga leader sa relihiyon nga mao ang mga pangulong pari, ang mga katigulangan o elders, ang mga iskriba nga nagpakya sa pagdumala sa katawhan sa Dios. So atong makita nga giingon dinhi nga napakya sila sa pagdumala sa katauhan sa Dios tungod sa sobra nga mga giimplementar nila ang mga tradisyon ibabaw sa balaod nga gihatag ni Moises, no? So ang mga alagad nga gipadala, nagisgota dinhi sa maong mga bersikulo ang alagad nga gipadala, nagulagway ni sa mga propeta, no? Propeta sa daang tugon sama ni Isaias, ni Jeremias ug Amos. Ug sa katapusan ang hinigugmang anak si Jesucristo ang katapusan o kinatasan nga mensahero sa Dios o manununod sa parasan. So mao ni siya ang ears tungod kay ang tag-iya sa parasan mao man ang Dios nga amahan, ang manununod ang iyang anak mao si Ginoong Hesus, no? Mao ni siya ang manununod sa parasan. Siya miabot ug kuhaon niya ang parasan gikan sa mga saop ug ihatag ang parasan sa uban. So mao ni siya ang background sa ato ang atong paghisgutan karon, no? Kini ang gigikanan na sa paghukom. Makita nato dinhi nga na mahitabo ang paghukom. Kuhaon sa Dios ang mga pribilehiyo, no? Ang privilege nga gihatag sa Dios ngadto sa mga katawan sa Israel gikan sa dili mga tinud-anon nga leader ug ihatag kini niadtong mosunod ug magmugna og espirituhanong bunga. Way lain ang iglesia, no? Nga nagtimaan sa pagbalhin sa pagtagad sa Dios gikan sa eksklusibo, no? Kay kani sila dito sa ilang panahon mga igsoon, kung Hudiyo ka, Hudiyo ka. Kung hintil ka, hintil ka. Dili gani ka makasulod sa templo kung hintil ka. Naghimo sila usa ka lugar nga gitawag og Court of the Gentiles. Kay adto ra sila dito magsakripisyo, magampo, maghalad tungod kay dili pasudlon sa mga Hudiyo ang mga Gentiles. So makaingon ta duha ra gyud ka klase ang tao sa una, Hudiyo ug Gentiles. So kita dili man ta kaliwat og Hudiyo. Wa mo ko nakita sa murag na Hudiyo diri. So di ta kaliwat og Hudiyo, no? Gentiles ta, mga hintil ta. So mao ni mga igsuon ang giingon dinhi nga
ah, ang mga hintil, no, mo na inclusive nga komunidad nga mauna ang natukod nga iglesia. So kinato pagtuon sa Marcos, ang kasulatan nag-ingon nga si Jesus nakasinati usab og pagsalikway. Dili lang makausa, dili lang makaduha, pan makadaghan ang iya na sinati. O kinigigamit sa Dios sa iyang kaugalingong pamaagi aron matuman ang iyang mga katuyuan. Ang pagsakripisyo ni Ginoong Hesus, gisalikway siya sa mga katawhan, bisan pagani ang iyang pamilya, naghingala ni agbuang, gisalikway pa sila siya mismo sa kaugalingon ng pamilya. Gigamit kini sa Dios sa iyang kaugalingong pamaagi aron matuman ang iyang katuyuan, ang mga katuyuan. Mao ni ang una ug panguna nga punto niining maong pagtulunan nga mao nga ang anak sa Dios isalikway aron mabindikar o mabindicate siya, makalingkawas siya sa mga aligasyon o pagbasol sa katawhan kay mao may katuyuan nining mga Hudiyo, no, mga Israelitas nga nagukod kang Ginoong Hesus, dili man tanan apan kining mga pangulo, mga dagko nga pangulo sa simbahan, sa iglesia o sa sinagoga. O kini gihimo nga aron ipakita nga siya walay sala. Nga kadtong nagsalikway kaniya o nagsalikway kang Ginoong Hesus, mao ang paghahukman, no? So tanaw nato sa tulo ka bahin atong gihimay-himay. Una atong makita nining maong bersikulo nga gisalikway sa mga saop ang mga alagad. Unsa ganini gisa ganina ang saop? Ang mga pangulo sa Jerusalem, no, sa sinagoga. Mao ni mga elders, mga skribo o scribes, no? Mao ni ang saop. Gisalikway sa mga saop ang mga alagad. Gisa ganining alagad? Mao ni gipadala sa Dios ang mga propeta. Sa karaang panahon, ang mga propeta gipadala sa Dios aron magkayusa ang katawhan apan gipatay, palayas, gihimuan sila og dili maayo. So atong makita dinhi nga kasagaran gisalikway o gilutos sa mga leader sa relihiyon ang gipadala sa Dios. Gihulagway nini nga ang pailob sa Dios ug ang sumbanan sa pagkarebilde sa tao. So makita nato ang duha ka kinaiya. Ang tao gihulagway dinhi nga rebelde. Kita mugo against kita sa will sa Ginoo mga igsoon. Unya dinhi si ang Dios gipadayag usab dinhi nga mahimo natong sumbanan tungod sa iyang pagkamapailubon. So patience. Grabe ang Ginoo, no? Atong basahon ang balik ang Marcos kapitulo 12:1. Atong basahon lang ang una, no? Ningon din ha. Unya misugod siya sa pagsulti kanila, matud pa ni Ginoong Hesus kay siya man ang sulti nining mga sambingay ngadto sa iyang mga katawan o sa mga iskriba o mga leader. Unya misugod siya pagsulti kanila pinaagi og mga sambingay. Dihay usa ka tawo nga nagtanom og parasan ug gipalibutan niya kini og paril. Ug nagkalot siya alang sa pigsahan sa ubas. Ug nagbuhat siya og usa ka lantawan. Ug iyang gipasaupan ngadto sa mga tawo kunya milangyaw siya ngadto sa laing dapit. Kun atong tan-awon, ang maong tao, ang tag-iya nining parasan moon Dios. So unsay gihimo niya ang parasan dili alang sa iyang mga ubang katawhan kundi giandam niya sa tanang katawhan. Ang parasan kining grapes or vineyard, no? Pero kung atong makita kining maong bersikulo kining una, atong gipakita nga sa iyang paghimo ini nga aron mahimong pangilabuhian sa katawhan, nakita nato dinhi nga wala gyud gika-contribute ang mga tao. Wala gyud gikadugang ang mga tao tungod atong makita dinhi nga giingon dinhi nga ang usa ka tawo nagtanom og parasan og gipalibutan niya kini og paril. So sa ato pa iya giandam-daan nga kining maong lugar nga iyang buhatan tamnan niya og mga grapes ug iyang pasaupan, iya nang gisbutangan og koral aron safety. Aron walay musod nga lain gawa sa nagsaop, no? Ang mga tao, mga leader sa Jerusalem. Unya ang ikaduha natong makita dinhi, iyang gipalibutan niya og paril ug nagkalot siya og alang sa pigsaan sa ubas. Nahibalo mo aning pigsaan sa ubas? Ang kanang grapes sa una mga igsuon, inig-harvest na nila, nana sila dako kay nga lingin dito,
Nga ato na tanan ipamutang ang grapes, unya mao na diha yatak-yatakan or kaha na ay mugaling anak nga ma-extract nila ang juice sa grapes paras aron ni mao na himuon nila nga bino, no? So giandam, gikural nya, of course gitanuman na gini niya, no? Unya gibuhatan niya og pigsahan mga para pag extract sa juice kay mao man usa sa dako nga negosyo sa unang panahon. Og nagbuhat siya og usa ka lantawan. Unsa man ning lantawan? Torre, tower. So sa ato pa gibuhatan niya tower kay haron naa say tawo nga magtan-aw dito, nga magbantay sad sa maong parasan, no? Nagbuhat siya og lantawan. O pagkahuman ning tanan nga iyan ang giandam, iyang gipasaupan ngadto sa mga tao, ug unya milangyaw siya ngadto sa laing dapit. So atong makita dinhi nga ang maong tao mao ni nagrepresentar sa Dios. Unya ang kaning iyang gihimo nga kaning parasan, iyan ang gihimo alang sa katawhan, alang nato, i-appeal nato karon. Alang ni kanato ang provision, o atong makita sa kinatibukan, naghatag ang Ginoo og provision nga wala gyud tay ikatampo, nga wala gyud tay gihimo, no? So ang nahitabo ani iyang gipasaupan ngadto sa mga tao ug unya milangyaw siya ngadto sa laing dapit. So dinhi ug atong tan-aw ni ang musaop ug ang magdala nining maong parasan ang katugyong mga dagko, mga leader, no? Mao na apil ang mga iskribo, ang mga parisiyo, ang mga leaders sa church, no? Ang bersikulo 2 na sa pag-abot na sa panahon, so umingon tag pag-abot na sa panahon, dugay-dugay siguro ni igo na gyud sila nga na maka-harvest na sila og mga grapes o mga abot sa iyahang parasan, no? Sa Dios. Pag-abot sa panahon iyang gipaadto ang usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron sa pagkuha og bahin sa abot sa parasan gikan kanila. So nagpadala ang Dios og tao ngadto sa mga Israelitas. Nagpadala ang Dios og mga magsasangyaw sa pulong sa Dios diri kanato. Pero unsa gibuhat? Apan siya ilang gidakop og gibunalan og ilang gipapauli nga walay dala. No. Usa kini kahulagway mga igsuon sa usa ka ebanghelista o magsasangyaw o pastor o uban pa nga mosangyaw sa balaan nga pulong sa Dios. Mo share sa gospel apan gisalikway sa katawhan nga walay pagtuo sa Dios, no? Unya gipakapinan pagbunal. No? So pag-abot sa panahon, iyang gipaadto ang usa ka ulipon ngadto sa saop ug pagkuha sa bahin. Kung atong tan-awon, iyang gisugo ang tag-iya mismo, ang Dios mismo nagsugo sa mga tao nga adtuan na dito kana dihang loyo sa NRA, no? Share na sila sa gospel. Kaya ang uban na dili gyud sila makaanhi dinhi tungod sa ilahang kaugalingon nga rason. Mao na nga imbes nga sila ipaanhion, kitay mo adto, no? O share ta sa gospel dito nila. Pero dinhi sa mga sambingay, ningon din na nga apan siya gidakop o gibunalan ug ilang gipapauli nga walay dala. So ato makita, dili pakyas ang iyang gibuhat tungod kay ang mga tao mo'y naghimo niini nga aron siya makapauli o gidid-an siya sa pagpangayo sa bahin sa Dios. Ang gipakita ni mga igsuon nga ang mga tao nga imong gisiran wala gid na mosanong, no? Bugal-bugalan pa gani ang mga preachers, ang mga magsangsangyaw sa pulong sa Ginoo. Apan ang Ginoo mga igsuon mapailubon sa ato nang giingon dinhi nga gipakita dinhi gulagway niini ang pailob sa Dios nga mahimo natong sumbanan sa atong pagkarebelde, no? Giingon diha sa ikatulo, apan siya ilang gidakop, bersikulo 3 sa gibunalan ug ilang gipapauli. Kung atong makita sa bersikulo 4 wala pa mapailubon ang Dios nga nagpadala siya lain na usab nga mga tao nga maningil sa iyang bahin, no? Kining parasan gipaadto niya ang lain pagayod og kini ilang gipatay, no? Daghan kayo tang mga balita mga igsuon dito sa gawas nga daghan kayong gipangpatay nga mga misyonaryo, mga Christian. Asa ganito dapit bro? Oh, sa Africa nakita nako last week pa siguro to.
nga grabe, no? Tipang patay ang mga nagsangyaw sa ebanghelyo. Mao ni ang ato ang makita dinhi nga kanang hitabuha karon nga atong nakita natong nabalitaan, dili na ta mahingangha o dili na ta ma-surprise na tungod kay nahisulat na daan dinhi sa sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus, no? Unya gipato ang lain pagayon nini o ilang gipatay ug ingon man usab ang daghan pa, no? Sa ato pa sa bersikulo 3 gipadala ang usa gibunalan gipapauli wala tagi sa gipangayo sa Dios. O anini sa ikalima gidaghan pa nagpadala paglain gipatay unya daghan pa gayud, no? Ang uban ilang gibunalan ug ang uban ilang gipatay so wala gyoy naka-penetrate gyud sa pagsangyaw sa pulong sa Dios nga naghatag nining sambingay nga gipadala sa Dios ngadto kanila aron makita kung unsa man gyud ang ilahang pagtan-aw sa Ginoo. So atong makita dinhi nga kining maong bersikulo nagdetalye ni sa tag-iya, no? Sa tag-iya sa parasan nga nagpadalag mga sulugon aron sa pagpanukot sa abot apan ila hinuon sila nga gidagmalan ilang gipang patay, no? So saysay kini sa tag-iya sa maong parasan sa sambingay ni Hesus nga iyang gipakita nga ang mga saop nga nagdumala sa iyahang parasan mga dautan. Diin ang usa ka tag-iya sa parasan nagpaabang siya sa iyang yuta apan ang mga saop nag-abuso o gipatay sa ang iyang mga sulugoon lakip na ang iyang bugtong anak, no? Makita nato ni mga igsoon nga nagsimbolo ni sa Israel. Nakita nato ang kini nagsimbolo sa pagsalikway sa Israel sa mga propeta sa Dios ug sa katapusan lakip na gagisalikway si Ginoong Hesus. O kini nagpasidaan sa mga reliyosong leader sa moabot nga paghukom o sa pagbalhin sa pabor nga gihatag kanila sa Dios ngadto sa uban. Ang mga pangulo milihok ingon nga sila na nag-iya sa ubasan o parasan o nagdumili sa paghatag sa Dios sa iyang katungod. So atong makita dinhi nga giulagway ang Israel mga igsoon. Kung makita nato ang Israel grabe kayo ang ilahang pangalagad sa Ginoo. Apan sa karong panahon na mga igsoon aduna pay daghang mga Israelitas nga nagpaabot sa Mesiyas nga moabot. Nagpaabot nga kanusa moabot si Ginoong Hesus. Tungod kay wala nila ilang nataligaman ang tinuod nga Mesiyas nga mianhi dinhi sa kalibutan 2000 na kapin katuig nga nagtuo sila nga dili mao ang Mesiyas. Tungod kay lahi ang ilang pagtan-aw sa umabot nga Mesiyas nga moabot dinhi nga naay trumpeta nga magsigtingog daghang mga anghel uban o uban pang mga grabe kayo ang entourage mao na ilang gipangita sa usa ka Mesiyas. Apan mao ni magmatuod mga igsoon nga ang pamaagi sa Dios lahi gyud sa pamaagi sa tao. Kung unsa man kalayo ang langit ug ang yuta, ingon ni ana kalayo ang ato ang mga panghuna-una batok sa panghuna-una sa Dios. So dinhi ato sa makita mga igsoon nga ang Dios misangpot sa pagsalikway ug ang mga saop mga katawhan gipang patay sa mga saop ug ingon man ang iyang hinigugmang anak na si Ginoong Hesus. Diin mao ni ang katapusan nga pagdumili sa kabubuton sa Dios. So kung ato makita ang kamatayon ni Ginoong Hesus mao ni siya last na gyud unta nga paglaom sa katawhan nga motuo sila nga ang Mesiyas mao si Ginoong Hesus nga mianhi sa kalibutan ang pagluwas. Apan sa ako nagkikingon daghan pang mga katawhan nga wala pa gyud motuo ni Ginoong Hesukristo. So gitugyan kita sa mga panalangin sa Dios, gihatagan kitag mga talento, gihatagan kitang mga resources, gihatagan ta grasya sa Ginoo o ang katuyuan sa Dios nga mao nga idumala kini nato sa pagka-responsable nga pagdumala alang sa kimayaan sa Dios, no? Kining mga talento nato mga igsuon kining ato ang gigunitan karon kining bahandi uban pa nato nga profesyon o uban pa nato nga mga kahinguhaan o resources dili na ato ang mga igsuon. Gihatag na ang tanan gikan sa Dios tungod kay ang amahan mo'y maghatag sa maayong mga gasa gikan sa langit ngari sa katawhan, no? Mao na ang nahitabo nining maong sambingay
nga ang mga saop wala na muhatag sa pag-adto sa agalon kay nagngayo na sa iyang bahin sa abang o sa iyang unsay ilang gikasabutan kun unsay ilang arrangement nga gipang patay ang mga gisugo nga mga ulipon o mga sulugoon nga nagrepresentar sa mga propeta magsasangyaw, no? Tungod kay nining higayon na mga igsuon sa atong kinabuhi usab dili ginato malikayan, no? Na ato example nga akong nadunggan nga pananglitan kita pahulamon ta og sakyanan, no? Pahulamon ta og sakyanan, auto, no? Di lang ta mo kuwag brand kay anyway, basta auto, no? Pahulamon ta sa atong igsuon og auto unya adayon ipagamit niya hantod karon sa tanim kano sa nato gamiton. So may tabuan na mga igsoon tungod kay dugay-dugay natang nagamit ani ang atong gibati o ang atong paglantaw kita nay tag-iya. No? Kita nay tag-iya unya sa panahon nga gamito na sa tinuod yun nga tag-iya inigtan-aw niya sa iyang brand new nga kuan kanang say nga na DYB balihon lang. Daghan na kayong guba, daghan na kayong garas, wala niya atiman na. Ngano man igo lamang siya nga nibati nga siya ang tag-iya apan lahi gayud ang tag-iya nga maoy mo atiman sa maong butang ug lahi usab yun ang Dios nga mo atiman sa iyang mga katawhan nga bisan pa ang iyang mga katawhan masupilon apan ang iyang pasensya ug iyang pailob grabe kaayo giinat yun sa Ginoo aron ang mga katawhan magpabilin diha sa pagtuo sa Dios, no? So ingon ni ana kining hitabo ang mga igsoon, kaning mga gasaop nga ang mga leader, ang girepresentar sa mga leader sa Jerusalem, mga gadakuan, nagtuo na sila nga ang ilaha nga gisaopan sila na tag-iya. Kay giingon man diha nga sa taas nga panahon, una pa ni balik. So mahitabo gina nga kanabi taong ang kuno na to. Ang kuno na to bisan pa ang buhat sa Dios atong ang kunon aron kita ang mapasidunggan, kita ang mabulahan o kita ka ang ilhon, no? Mao ni nahitabo dinhi nga ilahang gisalikway ang mga sulugoon nga gipadala sa Dios aron mangayo sa bahin, no? Unya ang tag-iya ba gitoy nangayo. So ang Dios mangisod nakita nato nagpaabot sa makita masukod nga espirituhanong bunga. Sa matag usa kanato nga nagpakita sa iyang kinaiya sa atong kinabuhi gitan-aw sa Dios. Pinagi siya mga mapagtulunan nga kita mo susama usab sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. Ang mga pagtulunan sa Biblia mga igsoon ug ang balaan nga pulong sa Dios mo'y naghugis o naghubog nato sa ato ang pagkatao sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. O kita may tulubagon sa Dios kung giunsa nato paggamit ang iyang gihatag kanato. So, moabot gayud ang panahon mga igsoon nga aduna gyud panahon sa paghusay. Sama ning nahitabo nining mga katawhan sa iyang saop nga pag-abot sa pag-ani dunay gisugo dito sa Ginoo aron mangayo sa iyang bahin apan iyang gibunal-bunalan ilang gipatay gisalikway tungod kay dili sila gusto nga makuhaan ang ilahang abot nga dili ilaha, no? So kung atong tan-awon diri nga makita nato si Ginoong Hesus mao ang kinatasan nga mensahero apan ang prinsipyo magamit sa tanang mga alagad sa Dios nga gipadala aron sa pagtawag sa mga tao nga manubag og magpagpangayo alang sa espirituhanong bunga. So dili lamang gini-picture nga ni Ginoong Hesus ang pinakataas nga mensahero apan kini gipasabot usab nga kitang tanan mao ni ang atong misyon. Mao ni ang ato ang buluhaton. Mao ni gihatag sa Ginoo kanato isip mga Kristohanon, no? Nga kinahanglan kung unsa man ang inyong nasinati, kung unsa man kamaayo ang Dios, inyo usab kanang i-share ngadto sa uban. Kung unsa man ang katuyuan sa Dios, ang mandate sa Ginoo ato nang buhaton mga igsoon kay moabot ang panahon nga kita paninglan sa Dios sa wala nato pagbuhat sa iyang gihatag kanato nga mga buluhaton, no? So mao to ang unang punto mga igsoon mao na nga gisalikway sa saop ang mga sulugoon. Ang ikaduhang punto atong tan-awon dinhi nga gisalikway sa mga saop ang anak. So ang anak na nga nagrepresentar usab ni Ginoong Hesus.
Kini nagulagway sa tagiya nga nagpadala sa iyang minahal nga anak nga gipatay usab sa mga saop aron mailog ang kabahin. No. Marcos 12:6 ngadto sa 8 atong basahon ingon dinhi, aduna pay usa nga nahabilin ang iyang pinalanggang anak ug sa katapusan kini iyang gipaadto kanila kay siya nag-ingon man, mutahod gayod sila sa akong anak. Ingon ni ana, dili sa ingon nga wala masayod ang Dios sa iyang pagpadala ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Nasayod siya kun unsay dangatan. Apan taas kayo tungod sa iyang kadako sa iyang gugma diri kanato iyang gipadala si Ginoong Hesus diri sa kalibutan aron mao'y moangkon sa atong mga sala. Mao'y magpakamatay tungod sa atong mga salaod nga nahimo. No? Giingon sa bersikulo 7, apan ang maunsa mingon sa usa. Mao kini ang manununod, tana patyo nato siya aron maato ang kabilin. Mipatigbabaw ang kahakog sa katawhan ng mga igsoon nga bisan pa nakita na nila ang may katungod sa pagpangayo sa bahin, nakita na nila ang anak sa tagiya sa iyang agalon, ilang patyo naron wala na makahilabot sa ilang giangkon nga mga kabtangan ug patigayon. Busa gidakop niya sila ug ipatay ug ilang gilabay sa gawa sa parasan. So kini nagulagway dinhi sa paglansang sa krus ni Jesus ang anak sa Dios nga gipalihok sa tinguha sa mga lider sa relihiyon, sa pagpadayon, sa paghupot sa gahom. Kay nakita nila nga si Ginoong Hesus mga igsoon, treat ni siya. Mao ni gisunod-sunuran na siya sa dagko nga mga lider diha sa sinagoga tungod kay gusto sila nga patyon si Ginoong Hesus. Mataral nila ngadto sa hukmanan. Apan sila mismo nasayod nga wala gid sila'y basihan, wala gid sila'y rason nga ilang buhaton, apan usa lamang ang naa silang kasing-kasing nga dili sila gusto malabuan. Ug dili sad sila gusto nga makuha ang dili ila nga ila nang gigunitan. So, gingon dia sa saysa aduna pay usa nahabilin ang iyang pinalanggang anak sa katapusan kini iyang gipaadto. Kanila kay siya nag-ingon man, mutahod gayod sila sa akong anak. Mao ni subilano ni Ginoong Hesus mga igsoon nga gipadala diri sa kalibutan sa katawhan nga gipakita sa Dios nga mutahod siya tungod kay nailhan nga siya anak sa Dios apan ang gihimo sa mga katawhan unsay nahitabo 2000 kaping katuig kamilabay gisakit gilansang sa krus si Ginoong Hesukristo ubos sa dakong katuyuan nga iyang pag-ani dinhi sa kalibutan mao ang pagpasaylo alang sa kapasayloan sa tanang katawhan walay gipili. Apan nahitabo ang pagpatay ni Ginoong Hesus tungod kay aduna gayoy mga katawhan nga bisan pa nituo sila ug motuo sila nga adunay Dios apan ang ilang kasing-kasing dili gayud modawat sa maong kamatuoran. Mao ni ang kapeligruhan sa pagsalikway sa balaan nga mensahero alang sa mga leader sa mga relihiyon, no? Alang kanato. Ang tawag sa pagkatinugyanan, makapatungha og espirituhanong bunga. Kung kita magpadayon ta pagtuman sa Dios sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi, kini makahatag kanato og makapahimo kanato makapatunghag espirituhanong bunga. Og nagpaabot sa pagsupag imbes nga pagpasidungog sa katapusan nga gipadala nga ang hinugumbang anak. Mao ni gihimo sa mga katawhan nga imbes nga mutuo sila sa gipadala ang hinigugmang anak sa Dios nga si Jesus, wala sila mutuo ug iyang giawhag pa ang ubang mga katawhan nga ilahang patyon, no? So unsa may atong aplikasyon ni mga igsoon? Kinahanglan ang atong kinabuhi atong pagatan-awon sa matag adlaw nga dili lamang kita nagtan-aw nga atong gituman ang ato ang mga daily chores, no? Ang mahinungdanon usab ang atong kinabuhi nga espirituhanon. Kinahanglan pagkinabuhi kita nga nagpasinungog sa Dios, nga nagpakita sa iyang kaayo og nagmugna og mamunga kita nga takos sa iyang gitagana. So dili lamang dunay tay mamunga ta sa espirituhanong bunga maigsuon apan atong inumduman nga kining gihimo nga bunga sa espirituhanong bunga nga gikan usab sa Dios aduna say gitagana alang kanato. Ug atong likayan ang kahakog kay mao ni nahitabo sa mga saop. Kinahanglan mabinantayon kita batok sa pagsalikway sa kamatuoran. Kinahanglan na sayo ta asa ang ngayo asa ang dili, no? Bisan pa kaniadto hangtod karon, bisan pag nagdala kinig pagsupak sa atong kaugalingong kabubuton, sa atong kasing-kasing ug sa atong unana,
kay kita na sayod nga mao na ang kamatuoran, mao na atong pagabuhaton. Mao na makita nato sa bersikulo 7 nga ningon ang usa ka saop o atong mga leader niadto ni sulti sa usa nga ningon siya mao kini ang manununod. Ato siyang patyon aron maato ang kabilin. Ang pangutana mga igsuon, ilang gipatay ang mao sumusunod sa maong parasan? Ila bang maangkon ang parasan? Dili gayon nila maangkon tungod kay kuhaon kini sa Dios. Kung atong tan-awon ang kahimtang karon sa Israel mga igsuon, sa mga Hudiyo, gikuha sa Dios, sila ang una nga gisangyawan sa pulong sa Dios. Sila ang una nga gitagaan sa pribilehiyo. Sila ang una nga luwason sa Dios. Ang mga Hudiyo. Apan tungod sa ilang pagsalikway, nga nagpakita ni maong sambingay, gibalhin sa Dios ang katuyuan niya sa mga Hudiyo ngadto na sa mga Hintil. Nga mao ang pagsangyaw ni Pablo, nga mao ang apostle of the Gentiles. Gibalhin sa Dios ang katuyuan. Mato pa ni Pablo nga humana nga ako ang misyon niyo. Ari na ko spikas. Kay duha ka klase sa tao atong isgutan. Dito gipadayon ang ebanghelyo. Apan ang uban magtan-aw mga igsoon nga gikuhaan na ni ang kahigayunan ang mga Hudiyo. Apan ang kamatuoran niya na temporary lang, no? Nga angay usab nato pasalamatan kining maong mga Hudiyo sa ilang pagsalikway sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. Tungod kun wala pa nila ni isalikway, dili kita makabaton usab og kaluwasan. Tan-aw na ito mga igsuon nga ang Diyos nagpadala og mga mensahero nga mapailubon. Apan ang iyang paghukom dili gayud katiaw-tiawan tungod kay kini matuod, no? Ang Dios usa ka mapailubon nga Dios, apan ang iyang paghukom anaa gayud kanunay tungod kay siya sa katapusan ang hustisya mao gyud magdala ni adtong mga tawo nga misukol kaniya ug ang grasya ni adtong mga tawo nga naghinulsol nga moduol kaniya, no? So dinhi gisalikway na ang anak, ang ikatulo mga igsoon gisalikway sa Dios ang mga saop. So nabali na. Dinhi higayuna tungod sa gihimo nila nga pagpanamastamas o pagtampala sa iyang anak o sa uban pang mga propeta nga mao ang naglagway sa mga sulugoon. Dinhi higayuna gisalikway sa Dios ang mga saop. Dili ingon nga gisalikway sa dayon kundili gikuhaan sila sa ako nagingon sa pribilehiyo nga gihatag nga giandam sa Dios kanila. Kini nagpresentar sa plano sa tag-iya sa paghukom ug paglaglag sa mga saop ug sa paghatag sa parasan ngadto sa uban. So kung atong makita mga igsoon ang Dios mapailubon tungod kay kining nahitabo nga pagsalikway sa mga Hudiyo nga kanila wala na siya muundang. Apan doon na siya plano nga diin, doon na siya extension. Nga nakita niya nga, dili mo, arin ako ibutang dire. O ang extension niya na mga igsoon sa kalawasan nga iyang gihatag sa mga Hudiyo nga giayran o gibalibaran, diri napunta kanato. No? Kaya imong tanawon sa Biblia, una gyud ang Hudiyo, next ang Gentiles. Apan mo, sa ako nang giingon, temporaryo kana tungod kay ang Hudiyo mga igsuon, maugyod ang pinalangga ug ang promised people of God. No? Kung atong tanawon sa Roma, gingon nila sa basahon sa Roma mga igsuon, atong tanawon ni ang Roma 8:28. Nga musalig ta sa Dios sa pagtubos sa atong kaugalingon. Kaya ang itong mga pagsalikway makapasagmuyo kanato o ang kapakyasan nga maghimo kanila o kanato nga maayo. So ang dili mga maayo kahimtang mga igsoon makadala kanato usab ngadto sa kaluwasan
ug kayuhan nga gihatag sa Dios. Matod pa sa Roma 8 nagingon ni kita nasayod nga diha sa tanang butang ang Dios nagbuhat sa maayo ngadto kanila nga nahigugma kaniya ug nga tinawag sumala sa iyahang katuyuan. So dinhi ato makita sa bersikulo laktod na rin sa bersikulo 11 ang nakita nila mga igsuon ningon gikan sa gisulti ni Ginoong Hesus ngadto sa sambingay ni padulong ni ngadto sa bersikulo o scripture. Ningon siya sa bersikulo 10. Wala ba kamo makabasa nining bahina sa kasulatan? Ningon siya. Ang 11 nag-ingon. Buhat kini sa Ginoo ug sa atong pagtan-aw kini kahibulungan gayon. Tungod kay dili kita makahimo sa buhat sa Dios mga igsuon. Kinahanglan natong ilhon ang pagpanag-iya sa Dios sa ato ang kinabuhi. Usahay magkinabuhi ta nga wala ta mo ila sa Dios nga mao ang tag-iya sa atong kinabuhi. Atong tubagon si Jesus isip Ginoo ug magpatunghag matarong nga pagkinabuhi dili ang ginahimo sa mga saop nga pagrebelde sa kaugalingon ug ngadto kaniya. Ang atong kinabuhi, atong talento ug panahon dili atoa. Ang tanan iya sa Dios nga madagayaon nga naghatag sa tanan ninyong panginahanglan. Kinahanglan mga igsoon nga atong dawaton si Jesus ingon nga Ginoo sa mga tag-iya sa parasan, anak sa tag-iya sa parasan nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Si Jesus mao ang katapusang mensahero sa Dios ug busa kinahanglan nga atong dawaton ingon nga manluluwas og Dios sa atong kinabuhi. Dili lang sama sa usa ka konsultant. No? Si Ginoong Hesus mga igsuon mauna ang katapusan nga gihatag nga mensahero dinhi sa kalibutan. Kay tungod iyang gipadala gituyo gayud sa Dios nga moanhi siya dinhi aron mapadaya gayud nga pinaagi kang Ginoong Hesus diha lamang nato mapalgan ang kaluwasan. Gingon usab dinhi sa 11 buhat kini sa Ginoo sa atong pagtan-aw kahibulungan kini tinuod ang paggamit naglakip usab sa pagsalig sa matubsanon nga buhat sa Dios bisan sa pagantos. Gipasabot ni mga igsoon nga bisan pa ang pagantos grabe kay ang gihimo ni Jesus apan ang iyang pundarya mao ang matubsanon niyang katuyuan diri kanato aron kitang tanan matubos. Pag-ila sa iyang abilidad sa paggamit nga ang atong gituhuan nga kapakyasan gamiton kana sa Dios aron mahimo kanang maayong butang alang kanato. Ang iyang plano nagawhag kanato sa pagpangita sa atong bili. Dili sa ato ang kaugalingon kundi pangitaon nato ang atong value, ang atong bili ngadto kaniya, dili sa tao. Dili kita muuyon kun unsa man ang isulti sa tao nga bili sa atong kaugalingon, dili kita motuo tungod kay anaa ang Ginoo nga naghatag kanato og mga pagpasabot nga kita bililhon sa mata sa Dios. Salig sa Dios sa pagtubo sa imong kaugalingon nga pagsalikway, mga pasagmuyo o mga kapakyasan nga maghimo kanila nga maayong butang diha sa kamot sa atong gamahanan nga Dios. No? Ang bersikulo 12 nagyon unsa unya misulay sila sa pagdakop kaniya apan nahadlok sila sa daghang katawhan kay nakasabot man sila nga bato kanila ang sambingay nga gisugilo niya busa mibiya sila kaniya og nanlakaw. So ang katuyuan ining mga kadagkuan sa mga Hudiyo mga igsuon mao ang pagdakop ni Ginoong Hesus. Apan ilang nakita ang kadaghan sa mga tao nga nagtuo ni Ginoong Hesus nga siya gamahanan, nga siya Dios, nga siya Mesiyas, dili nila mahimo ang pagdakop ni Ginoong Hesus ug namiya sila nga walay nahimo. So daghang mga higayon mga igsuon nga ang kining ang mga tao adunay daotang tuyo sa Dios apan mosumbalik kanila ang ilahang gihimo nga laang. Ang mga panon sa katawan higugma kang Hesus umisuporta sa iyang mensahe mao nga ang mga leader na hadlok sa usa ka publiko nga pag-alsa unya kun ilang dakpon si Ginoong Hesus kay na sila nasayod nga ang sambingay nagsulti mahitungod kanila. Busa ilang gibiyaan si Ginoong Hesus ug nanlakaw ang ilang hinanaling laraw na pakyas tungod sa opinyon sa publiko nga nagpugos kanila sa pagsibog ug naglaraw og dugang pa nga pamaagi aron madakop si Ginoong Hesus
apan kini nagbutyag sa ilang espirituhanong kapakyasan. Dili lamang sa ilang giplano nga pagdakop ni Ginoong Hesus apan dayag sa mga mata sa katawhan ug dayag sa Dios ang kapakyasan sa ilahang espirituhanong katuyuan. Samtang ang plano sa Dios alang sa katapusan mao ang pagpadayon sa pag-vindicate ni Ginoong Hesus nga atong Dios ug manuluwas. Kining vindicate mga igsoon mao ning wala nato dili siya ma-blame, no? Vindicate siya sa amahan aron dili siya ma-blame. Sa ato pa sa tanang higayon giubanan siya sa amahan aron dili siya mapasanginlan, dili siya mapakasad-an bisan pa man nga daghan na kayong mga akusasyon ang gihimo sa mga Parisiyo, no? So unsaon man nato ni nga ato ning ma-apply sa atong kinabuhi? Una, susiha ang imong kasing-kasing kung ikaw ba usa ka matinud-anon nga saop nga namunga ug maayong bunga, no? Sumpay sa sambingay mga igsuon nga gingo dinhi atong susihon ang atong kasing-kasing kung doon na ba kini bunga, maayong bunga nga atong ikahalad ngadto sa Dios. O kaha, usa ka masupilon nga nagtinguha sa pagtipig sa panalangin sa Dios alang lamang sa iyang kaugalingon. Tumana si Kristo, ayaw lang dawata ang otoridad sa Dios, gamita kini sa pagbuhat sa iyang kabubuton bisan kun kini lisod ug dili gyud inila ug lisod pagbuhat. Pag kinabuhi nga may integridad pinaagi sa pagkamatinud-anon ug barugi ang kamatuoran nga nagbanaag sa integridad nga gipakita ni Hesus sa tagsa-tagsa niyo kinabuhi bisan unsa pa ang personal nga kanisdanan nga inyong matagamtaman, ang personal cost, no? Usa-usa kabutang ilha si Hesus, sabta nga si Hesus ang gisalikway nga anak, mao ang pundasyon sa atong pagtuo ug ang pagbutang sa pagsalig diha kaniya nagdala kini og panalangin. Dili kalaglagan. Kahadlok ang paghukom sa Dios ug ilha nga ang Dios nakakita sa atong kinabuhi, nakakita sa atong matag lihok ug kita manubag kung giunsa nato siya sa pagtubag sa iyang mga gisugo ug sa iyang mensahe diri ka nato, no? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod na himong bato nga pamag-ang. Usa kini ka direktang tagna gikan sa Salmo 118 nga si Hesus bisag gisalikway sa reliyosong mga lider paggabayawon ug mahimong mahinungdanong pundasyon sa bag-ong buluhaton sa Dios. Gipasabot kini sa Salmo 18 nagaingon ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong batong patukuranan. Nahimo siyang pundasyon. Siya ang cornerstone, no? Siya ang nahimong pundasyon sa atong kinabuhi, no? Ang pangulong nga pare nga ug mga eskriba ug mga anciano o elders nakasabot nga ang sambingay mahitungod kanila ug naninguha pagdakop kang Hesus apan nahadlok sa panon sa katawhan nga nagpakita sa ilang pag-ila sa kamatuoran apan ang ilang pagkadili andam ug pagdumili mo'y nagtugyan kanila sa kakulang ug sa pakawalay espirituhanong pagpakabana sa Dios. Ang pagsalikway sa kamatuoran sa Dios ug ang anak, kayang anak nagdala og paghukom. Apan ang pagdawat, nagdala ka nato sa paglakip sa iyang gingharian, apil na ang mga hintil. Kita ni mga igsuo, no? Dili usab atong makita dinhi sa Roma 11:25-31 nga nagpamatuod nga ang grasya, ang kaluwasan gihatag sa mga hintil, sa mga Hudiyo, gibalhin dinhi sa hintil. Apan giingon din na sa Roma 11:25-31 mga igsuon, basin unya og magpakalamon kamo sa inyong kaugalingon. Warning. Basin mapakalamon kamo sa inyong kaugalingon busa buot na kung makasabot kamo niining maong misteryo. This is a mystery. Ang kagahi miabot sa usa ka bahin sa Israel. Gingon dinhi, usa ka bahin, so dili tanan. Part lang sa Israel. Hangtod sa panahon nga ang pagkahingpit sa mga hintil moabot na. So sa ato pa kita ang gibasihan mga igsuon nga moabot na ang katapusan. The exact number of the Gentiles. Mao ni ang pamaagi sa Ginoo nga gisalikway ang mga pagtulunan sa Dios, ang pagtulunan ni Jesus sa mga Hudiyo nga mao nga gibalhin diri sa mga hintil tungod kay kita ang gihimong basihan nining umaabot nga mga katapusang adlaw. Ang bersikulo
26 sa Roma 11:25-31 nag-ingon, ug unya ang tibuok Israel maluwas. Ingon sa nasulat, ang tibuok Israel. Inumdumi nga bisan pa sa ilang pagkamasupakon, sa ilang pagkamasupilon, sa ilang pagsalikway sa Mesiyas, moabot, ingon din nga, ang tibuok Israel maluwas, ingon sa nasulat. Dili lang pipila kabahin kundi ang kinatibukan sa Israel. Ang manluluwas moabot gikan sa sayon, hinginlan niya ang pagkadili Dios nun gikan kang Jacob. Mao ni ang gipakita sa mga saad sa katigulangan nga ang Israel balikan kayo sa Dios, no? Kung aton nahibaw-an ang katong daghan kay mga kalisdanan sa Israel, ang katong Holocaust sa panahon pa ni Hitler, apa nagpadayon ang mga Israelihanon hangtod nga miabot ang 1948 nga nahiusa sila nga nahimo silang usa ka nasod, no? Mao ni ang kabahin sa saad sa Dios. Apan nining higayuna mga igsuon, wala pa ni moabot ang saktong gidaghanon sa mga hintil. Ningon des Betty City, ug mao kini ang akong kasabutan uban kanila sa diha nga kuhaon nako ang ilang mga sala. So, may gipasabot sa Betty City. Inigabot sa panahon mga igsoon nga eksakto na ang gidaghanon sa mga hintil. Balikan ang mga Hudiyo, kuhaon ang ilang mga sala. Tungod kay niabot na ang gitagal sa Dios sa ilang kinabuhi ug sa tanang katawhan. Ang 28 nag-ingon, may tungod sa maayong balita, sila mga kaaway sa Dios sa maayong balita. Kining maayong balita mga igsoon mao ni ang bagong tugon. The New Testament sa atong panahon karon ni Kristo. Mahitungod sa maayong balita, sila mga kaaway sa Dios tungod og alang kaninyo. Kisa man ning kaninyo dinhi? Kita. Gihimo nga kaaway sa Dios ang mga Israelitas tungod og alang kanato. Excuse me. Kani tanaw nato ni. Ingon dinhi apan mahitungod sa pagpili, no? Pagpili. Sila mga hinigugma tungod sa ilang mga katigulangan. Mao nang gitawag na sila nga promised people of God ng mga Israelitas, mga igsoon tungod sa paksaan nga gihimo sa Dios ngadto nila ni Jacob. Ngadto ni Jacob, ni Isaac ug Abraham. Sa 29 nagingon kay ang gasa ug ang pagtawag gikan sa Dios dili mabakwi. So ang saad sa Dios gituman niya mga igsoon. Ug gisaaran ta sa Dios nga dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan, mag-uban siya kanato hangtod sa kanturan. Ningon din nga dili kay ang gasa ug ang pagtawag gikan sa Dios dili gayud mabakwi. Hinumdumi kun ikaw, kita ug ako pagkatawgon sa Dios, dili gayud na siya bakwion sa Dios tungod kay dili kita ang magbuhat ini kundi ang Dios mismo ang mag-equip sa matag usa. Ang Dios mismo mo'y mukuha kanato, maghawas kanato gikan sa sala, sa kalapukan sa sala ug himuon ta niyang malinis timgas sama sa nieve o ice o snow, no? Nini sa 30. Kay ingon nga kaniadto nagmasupilon kamo sa Dios. Apan karon nakadawat na sa kaluoy tungod sa ilang pagkamasupilon. Mo na atong kinabuhi mga hintil, no? Gingon din ha. Kay ingon kaniadto bisan gani karon, no? Kay ingon nga kaniadto nagmasupilon kamo sa Dios apan karon nakadawat na sa kaluoy tungod sa ilang pagkamasupilon. I-rephrase nato. Ningon din ha. Kay ingon nga kita kaniadto nagmasupilon kita sa Dios apan karon nakadawat kita sa kaluoy tungod sa pagkamasupilon sa mga Israelitas. Gisalikway nila si Ginoong Hesus, gisalikway nila ang Mesiyas, mo ito nga nibalhin diri kanato. Gingon din na sa 31, sa ingon usab nini, nagmasupilon sila karon aron nga pinaagi sa kaluoy nga gipadayag kaninyo, udri kanato, makadawat usab sila og kaluoy. Kining 32 mga igsoon atong tan-awon gyud nag-ingon dinha kay ang tanang mga tao gitugyan sa Dios ngadto sa pagkamasupilon. So bisan pa gani ang atong pagkamasupilon, ang atong pagkamasinupakon, ang atong pagsalikway sa Dios, plano sa Dios. Walay nahitabo nga dili plano sa Dios mga igsoon. Kay ang tanang mga tao gitugyan sa Dios ngadto sa pagkamasupilon aron ang tanan iyang kaluy-an in hintil man o Hudiyo. So ato makita nga
Dili gyud ta angay mabalaka. Ang gisugo sa Dios kanato mao lamang gayud ang pagsunod kaniya o pagtuo kaniya, no? Ang pagsalikway pagpakaulaw o pagkalansang kang Hesus makalilisang apan gamiton kini sa Dios alang sa mas dako kang kamatuoran nga kini ang naghatag og paglaom tungod kay kini mao ang bugti sa sala nga mao ang kaluwasan sa iyang katawhan. Usa ka butang nga talagsaon kayo og kini kahibulongan alang kanato ang matag usa adunay sunod pa nga mga lakang nga gitagana sa Dios. Ang tanan nagsunod kanato karon mismo kay basin unya ug dili ta mosunod sa lakang gigihatag kanato sa Dios ang tanan ulahi na. Atong dawaton ang ebanghelyo ayaw kini isalikway. Kinahanglan kanunay ta magampo sa atong kaugalingon aron bag-ohon ta sa Dios. Nasayod ta mga igsoon kitang tanan ang atong padulngan kalaglagan. Apan si Jesus miani haron sa pagluwas sa pagpasaylo sa atong mga sala alang niadtong mutuo. Musunod o musalig kaniya. Musalig kita kang Kristo kanunaya ang pagtuon sa iyang balaan nga pulong nga naa sa Biblia uban sa imong mga kaugsuonan dili lang kita usa, no? Kinahanglan mo balik tag maginulsol ta kang balik ta kang Hesus maginulsol tungod kay si Jesus naghuwat kanato maghatag og kapasayloan sa atong mga sala nga nahimo, no? Ang tanan nga moduol kaniya og mangayo og pasaylo makatagamtam gayud sa kapasayloan sa sala tungod kay iya na kining gibayran pinaagi siyang kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo 2000 na kapin katuig ang milabay. Siya ang batong patukuranan sa katawhan o sa simbahan. Siya ang atong pundasyon. Ang gisangputan sa pagsalikway gigamit sa Dios aron magpadayon ang buhat sa iyang anak diri kanato nga mao ang kaluwasan sa iyang katawhan. So dili ang tanan nga pagsalikway mga igsuon naghatag kanato og kadaotan apan ang tanan nga pagsalikway gigamit sa Dios aron mapadayon ang buhat ni Ginoong Hesus alang sa atong kaluwasan. Atong hinumduman. Hinumdumi nga ang Dios matinumanon ug matinud-anon sa iyang saad. Kung atong tanawon pagtulunan nga atong gituki mga igsoon ang una gisalikway sa mga saop ang mga alagad. Di nagpresentar nga ang mga Israelitas o mga leader sa iglesia gisalikway ang mga propeta o mga magtutudlo sa balaod ngadto kanila nga diin hasta ang mga katawhan sa Israel usab nga nangalagad sa Dios giapil sa ilahang pagdumot. Ikaduha gisalikway sa saop sa mga saop ang anak. Diin mao ni ang nahigayon nga bisan pa gipadala sa Dios Amahan si Ginoong Hesus diri sa kalibutan apan giayran gihapon dili man sa tanan apan sa pipila o kadaghanan. Ikatulo gisalikway sa Dios ang mga saop. Nining higayon ang mga igsoon ang atong gibatbat ug atong gistudyuhan nga mao ang pagsalikway sa Dios sa mga saop nga nagpasabot kini nga gikuha sa Dios ang pribilehiyo nga angay unta nila o gihatag dinhi sa intel. Ug sa katapusan sa ato na naisudyuhan kining tanan plano sa Dios. Walay masipyat sa mga matao plano sa Dios. Magambot ang mga igsoon. Mana mo nga langit nun, salamat Ginoo ining mensahe Ginoo Lord God nga bisan pa man Lord ang pagsalikway sa matag usa Ginoo aduna kay katuyuan. Ayaw itugot Ginoo nga mao ni makapahuyang kanamo Ginoo makahatag kanamo og kadismaya, makahatag kanamo og kabalaka Ginoo Lord God nga ang tanang mga kagulanan o pagsalikway sa mga katawhan o sa kalibutan diri kanamo Lord. Salamat nimo kaming gipahinumduman nga aduna kay katuyuan ining tanan sa paglig-on kanamo ug pag-andam kanamo sa imong gitagana nga kaluwasan nga usa kinabuhi nga walay katapusan. Lord, ni kapunon Ginoo Lord God, ikaw among pasalamatan Ginoo Lord God nga pag-ampo Ginoo nga mga pagtulun-an nga imong gihatag kanamo amo sa ma-apply sa imong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan kini imong pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Manindog ta mga igsoon.